Guniti si Bibi, guniti. Tama pa ingon. Wah, yay! Buko man ka. Teka, buko. Wala siya musagay sa iyo po. Gawa siya man o. Musagay siya po. Sakay bibi sayang. Saya oy. Wala masaya. Ay tatay day. Tatay day, tatay. Wala sa likod, dati your back. Okay. Tawag ka tatay, bungol. Nabungol man katay. Siya? Aman ka school gray. Mama, papa. Mama, papa. Ambo. Aman ka school. Ano sila? Bigay sila. Walang si Gray. Oh. Ano daw pala? Right. Yay. Itu. Titi. Arjini bumbum. Okay. Okay. Bye bye. Diyan na si Carl, si saya. Ano tapat? Okay. Buat ba? Abot na mo asa magikan. Water block. Amang water block. Water block daw oy, naunsa man mo? Paminaw pud mo oy. Na water block. Water block. Bakit kita nagwan? Ano guys? Paminaw pud mo ang bibigri oy, naunsa man mo oy. No. Dance. Lakal mo, no? Ano ba yun? Hospital. Dance.